Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug malipayong adlaw nga igpapahulay. Ang atong hilisgutan karong Marso 29 giuluhan og langit nun nga mga damgo. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 21:3. Tan-awa ang puloy-anan sa Dios, anaa uban sa mga tawo. Siya magapuyo ipon kanila og sila mahimong iyang katawhan. Ug ang Dios gayud mao ang magpakig-uban kanila ug mahimong ilang Dios. Kapaglaom, samtang nagahuna-huna kita nga mahitungod sa sayo nga kaalawiton sa Adventist, nagkinahanglan kita sa pagtan-aw sa hamubo apan mabungahon nga kinabuhi ni Ann Smith nga adunay tulo ka mga awit sa Seventh-day Adventist hymnal. Kini ang How Far From the Home o sa Cebuano, unsa kahalayo gikan sa puloy-an. I saw one weary, nakita ko ang usa nga gikapuyan ug long upon the mountains o itaas mga kabukiran. Ang inahan ni Ann usa ka millwright ug sa 1851 nahimo nga usa ka Sabbatarian Adventist ug nakahibalag kang Joseph Bates. Sila nga duha nagsabot sa pag-ampo alang sa iyang anak pa si Ann nga walay interes sa Adventismo. Sa wala madugay human niadto, nagtakda si Bates sa paghimo og wali duol sa puloy-an ni Ann. Giayuhag si Ann sa iyang inahan sa pagtambong apan wala siya'y interes og tingali aron lang mahimuot ang iyang inahan, miuyon siya sa pagtambong niini. Sa gabi sa wala pa magsugod ang tigom, si Bates nagdamgo. Siya nagdamgo nga iyang gibayluan ang iyang suhito gikan sa iyang giplano ngadto sa tupiko bahin sa sanktuaryo. Ilang giawit ang unang alawiton, miampo ug miawit sa ikaduhang alawiton. Ug sa dihang siya nag-abli sa iyang Biblia ug samtang nagabasa sa bersikulo nga nagaingon, hangtod sa 2,000 ka gatos ka mga gabii ug mga buntag unya ang balaanong puloy-an pagalinisan. Ug samtang gitudlo niya sa drawing ang santuaryo sa iyang lapad nga chart, ang pultahan na abli ug misulod ang usa ka batan-ong babaye ug milingkod dito sa bakante nga lingkuranan. Nagdamgo usab si Bates nga kadto nga batan-ong babae nga misulod mao si Ann Smith kansang ilang ginaampo sa iyang inhan. Niadtong gabi unang nagdamgo usab si Ann subsama sa damgo ni Bates. Sa iyang damgo, iyang nakita nga ulahin na siya ming-abot sa diha nga ang magawali nagsugod sa pagbasa gikan sa Daniel 8:14. Pagkasunod gabi si Ann misayo sa pag-adto sa tigom apan nasaag siya ug napakya sa pag-abot ug sayo nga miabot sa ikaduhang alawiton. Milingkod dayon siya sa lingkuranan duol sa pultahan sa dihang nagbasa ang magwawali sa teksto nga iya mismong gidamgo. Wala maghuna-huna si Bates sa iyang damgo hangtod nga si Ann misulod sa lawak. Human sa tigom si Bates mipaduol kang Ann ug misampit kaniyang anak sa babae ni Mrs. Smith nga iyang gidamgo sa milabay nga gabi. Sukad ni adto ang kinabuhi ni Ann wala na gayon mahimong sama kaniadto. Niadtong gabi una iyang gidawat ang mensahe sa Sabbatarian Adventism. Mga kapaglaom, ang Dios nagabuhat sa katingalahang mga paagi ug siya nagabuhat gihapon hangtod karon. Kitang tanan adunay mga hinigugma nga mga pamilya ug higalang nga nagkinahanglan sa pag-amgo sa gugma ug pagpangga sa Dios kanila. Ang Dios nga nagakabalaka kanato usab nagakabalaka sa atong mga hinigugma. Dili kita mohunong sa pag-ampo kanila. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit, salamat nga ikaw nagahimo og mga katingad-ang butang alang lamang nga ang imong katawhan. Makaamgo nga ikaw Diyos nga nahigugma ug adunay kabalaka kanamong tanan. Nagaampo kami Ginoo sa among mga hinigugma nga wala pa nakaamgo nga ikaw ang Diyos nga may gugmaon ug buot ikaw nga magaluwas kanila sa imong gingharian. Salamat niing tanan, Amahan, sa ngalan ni Jesus. Amen.